Nahugno ang dike nga kabahin sa Manhuyod River sa may barangay Santa Monica sa lungsod sa Manhuyod, Negros Oriental tungod sa grabing pagbaha niadtong miaging Domingo. Aniya ang report. Ang pagkahugno sa dike mo'y gitumbok ka hinungdan sa pag-awa sa sapa nga mihatod sa pagbaha sa National Highway sa Barangay Suba o Barangay Poblasyon sa lungsod. Subay sa post sa sumbong sa Pangulo website, gigahinan ang dike og 39.9 million pesos niadtong tuig 2022. Gihilagway sa pipila ka mga residente nga nipis lang ang gigamit nga semento sa proyekto. Wala muluwat og pamahayag ang DPWH 1st Engineering District subay sa kamanduan sa DPWH Secretary nga nagdili kanila pagluwat og pamahayag. Matud sa kanhi kapitan sa barangay nga minus ra ang giawas nga tubig gikan sa Manhuyod River sa miaging Sabado ug Domingo. Giso si usab sa GMA Integrated News ang Amote Creek nga wala kini tubig bisan gamay lang. Nagtuo ang kanhi opisyal nga ang pagbaha sa miaging weekend gikan sa miawas nga tubig sa Amote Creek mo'y hinungdan sa pagbaha sa Kabalayan haduol niini ug sa barangay Poblasyon nga gidasunan usab sa kasamtangang barangay kapitan. Pag riprap nila dili magud masa kamada. Igura ang bato nga gibutang og pinisingan ra nila. Di magyon ngayon nga gikan sa dalong itong ilahang gibutang mga pilote. Di man pud ang pilote ilang gidugol. Lang po yung porsyon nga lagyo ang pilote. Tinuod ang kanang pagbaha din higyod sa una pa nga panahon, gikan gyud na siya sa Amote Creek. Hangtod ron, nara gihapon ang baha. Sa kakusog sa bulog sa tubig, mga gamit ni Lola Hermi ang gianod sa pagbaha. Makita pa ang timaan sa pagbaha sa barangay. Nang limpyo na ang apektado mga mulupyo, ug usa kanila si Lola Gregoria nga nang limpyo sa mga lapok ug mga basura sa ilang palibot. Miabot kuno sa hawak ang kalawom sa pagbaha nga mibasa sa ilang sofa ug kama. Nalumos usab ang upat ka binuhing mga manok pang sabong sa iyang anak. Mama kay manok kung matay. Naa. Wala ka batog ang iyang balatugan. Gusto ko tubig? Gusto ko yung tubig. Asa ko tubig? Lakos doon. Matud ni Manhuyod Mayor Rafi Andaya nga kapin sa 300 ka pamilyang apektado sa pagbaha. Hinuon, pipila lang kanila ang gi-evacuate tungod kay pipila lang ka mga panimay ang naguba. Gipaybaw sa mayor nga dugay na nilang suliran ang Amote Creek. Usa ang mayor sa taga-barangay Tupas nga apektado sa pagbaha. So wala yung tubig na may amas gikan sa Manhuyod River. Nainiawas itong pagtihapot kay lapo sa katong ilang dike. Siguro tayo nakita dito sa Manhuyod River sa may Santa Monica. O na portion dito naguba. Constructed mo na siya 2000. Dili pa sa ako ang administration. 2016, 15 or 20. Usa sa gitumbok nga hinungdan mao ang pag-usab sa agyanan sa tubig sa sapa, busa, gihangyo sa lokal nga kagamhanan ang nasunong nga gamhanan aron ibalik ang original nga agyanan sa tubig. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.